Na ako nga balikon, mangutana ko ninyo, makaapekto ba sa mga politiko sa ilang pagkakandidato sa ubabot nga eleksyon ang ilang pagpasilong sa partido ni President Bongbong Marcos nga mao ang Partido Federal ng Pilipinas? Maapektuhan ba ang ilang pagkakandidato sa umabot nga eleksyon ang kasuko sa mga tao ngadto ni Bongbong Marcos? Maapektuhan ba ang mga kandidato nga kaalyado ni Bongbong Marcos, mga kabombo? Akong tubag, depende ra siguro. Kung ang usa ka kandidato nga nisuporta ni Bongbong Marcos o niya membro sa Partido Federal ng Pilipinas, basta dili lang mag-apil-apil sa isyu sa nasyonal, dili raman tingali maapektuhan, mga kabombo. Kung ang usa ka kandidato nga dili mag-apil-apil sa isyu sa pagdakop ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, dili raman tingali maapektuhan, dili raman tingali maapil sa kalagot sa mga tao, mga kabombo. Pero kung ang usa ka kandidato nga misuporta ni Bongbong Marcos o niya sakop pagyod siya sa Partido Federal ng Pilipinas o niya nag-apil-apil pagyod sa nahitabong pagkasikop ni former President Rodrigo Duterte, dako akong pagtuo nga maapektuhan ang ilang kandidatura. Tungod sa kalagot sa mga tao nga gidakop si Duterte, ang mga kandidato nga gipang-endosar ni Bongbong Marcos posible pang mga pildi, ilabi na sa mga senador, mga kabombo. Apan kung wala lang nag-apil-apil sa isyu sa nasyonal, wala mag-apil-apil sa isyu sa impeachment ni Sara, wala mag-apil-apil sa isyu sa ICC, bisan pag supporter ni Bongbong Marcos ang usa ka kandidato o niya nag-focus lang sa iyang trabaho, isip mayor, congressman o baka gobernador, di man tingali maapektuhan, mga kabombo. Ang mga botante dili man na mga bugo nga bisag tarong ka, maayo kag performance, apan tungod kay kapartido man ka sa presidente, dili na lang ka butaran, dili man na ingon ana. Nagtan-aw sad na ang mga tao sa track record sa usa ka lokal nga kandidato. Pero kung botante ka apan nagtan-aw ka sa kandidato kung si kinsa ang presidente nga gisuportaran, Bongbong Marcos baka, Duterte baka, makaingon ko nga dili pa na siya matured sa natad sa politika. Ayaw pagbase kung kinsa ang ilahang gisuportaran nga presidente, Bongbong Marcos ba, Duterte ba. Tanawa ang pagkatao sa usa ka kandidato kung tarong ba. Tanawa ang track record, tanawa ang performance kung ang ayan ba nga mamahimong mayor, congressman o baka gobernador. Mo na importante kaayo. Kay mag-unsa man ang lain nga presidente ilang gi suportaran nga dili mo pareha ba ikaw botante ka. Unya Duterte ka. Unya pagkahuman ang kandidato maayo og track record, maayo og performance, why issues pagpangawat, walay issues pagpangawkaw, apan gabongbong Marcos man di nimo butaran. O yan ay usa ka kandidato nga naay issue sa drug addict, naay issue sa pagpangawat. Unya kay Duterte man imo di ay nang butaran. Timbang-timbanga sa og maayo. Ayo pagbase og kinsay ilang gisuportaran nga presidente. Kay daghan kayo ang mga kandidato karon nga nagpa-Duterte pod. Daghan kay kandidato ron nga gisakyan ang sitwasyon ni Duterte nga bisan og wala mahiuyon sila sa war on drugs, apan sikat kay Duterte, aga Duterte lang pod, mga kabombo. Tanawa ang track record, tanawa ang performance, tanawa ang pagkatao anang tawhana. Kay bisa pag BBM na siya, o niya kana kay nakita nimo nga dili mo pareha og gisupportaran nga presidente, dili mo butaran. Ya di usa ka kandidato nga naay issue sa suyop, drug addict, naay issue sa pagpangawat, o niya kay Duterte, imong butaran, makaingon ta nga dili pa jud ka matured politically or dili pa ka matured sa natad sa politika. Tanawa og unsay kanani ang makaayo sa ato ang dakbayan, sa atong lungsod, sa atong lalawigan. Ayo pagbase og unsa iyaga
partido nga gisudlan. What matters most, ang iyahang kalidad, quality ba na siya nga kandidato, dili ba na siya bukot-bukot. Kay daghan karon ang mga kandidato nga nakadaog uya dili haom sa posisyon ng kabombo apan gumikan kay Duterte nakadaog. Mao gid concrete nga example, Robin Padilla nahimong number 1 senador, ni kantara og Wonderful Tonight nag number 1 sa Senado. Ya dili pa gyud sa ingon nga haom gyud nga mahimong senador. Wata nang hinanglan og artista diya sa Senado mga kabombo. Apan gumikan kay Duterte siya, giendosar siya ni Duterte mo nakadaog ng number 1 mga kabombo. Mana uban mga kandidato ni sikit og bayo ni Duterte kay pati pagkahumuta. Mo nang tanawa gyud ang iyang track record. Haom ba siya nga mulingkod pagka mayor, pagka congressman, pagka gobernador, pagka senador. Tanawa gyud ang iyang track record. Ayo pagbase og unsa ang iyahang kuan. Ang iyahang unsa iyahang presidente nga gi-suportaran. Bisa pag Bongbong Marcos na, tan-aw nimo nga may man tawhana makaayo man ni sa tuang katilingban ato ibutaran. Uya Duterte na, unya dili maayo, adik na, kawatan na. Ingon na ako example lang na siya. Mo na nga para kanako basta wa lang mag-apil-apil sa issues national, dili tingali makaapektar sa ilang kandidatura. Pero kung local ka kandidato, nag-apil-apil ka sa issue sa national, sama sa impeachment ni Sara Duterte, sama sa pagdakop ni Rodrigo Duterte, unya kandidato ka, nagpasilong ka sa partido ni Bongbong Marcos, dako akong pagtuwa, mapildi gyud ka ana. Mapildi gyud ka ana kay ang kalagot sa mga tao nga gidakop si Duterte, ang kalagot sa mga tao nga ipa-impeach si Sara Duterte, kani mga tawhana nga nagapil-apil sa issues national, naglaban-laban ni Bongbong Marcos, mga muti gyud ni inig eleksyon mga kabombo, mo na akong pagtuo. Mamahimong masayop ko sa akong opinion, mamahimong sakto pod ko. Pero base sa akong naobserbaran, kining mga tao nga nasuko ni Bongbong Marcos, kutob sa kamot nga iisa ni Bongbong Marcos, kutob sa mga kandidato nga iendosar ni Bongbong Marcos, dako ako pagtuo nga di gyud butaran sa mga tao nga nasuko og maayo ni Bongbong human gipadakop si Rodrigo Duterte o ipa-impeach si Sara Duterte. Sayop ni nga lakang sa gobyerno sa Pilipinas, o nagplano mo si Bongbong Marcos ipadakop si Duterte, gipadakop unta niya after sa election. Iya man gipadakop before sa election, soko kay mga tao, nanggawas na mga tao, nagrally na, nya makita na to pag birthday ni Tatay Digong, pwede naghana sa mga tao ang nipakita og suporta di lang kay sa Pilipinas, apila po sa uban mga nasod, mga OFW, o ma-convert into votes tong gidaghanon sa mga tao nga nagrally, o daghan gyud ang mga pildi nga mga ibang endosar ni Bongbong Marcos, mga kabombo. O nagplano mo day ang gobyerno sa Pilipinas nga i-turn over si Duterte nga sa ICC after election na to, after election, dali man gi-turn over before election. Ang resulta, mapiktuhan yun ang kandidato sa national, mga kabombo. Nga naman, mao man ni ang kanunay kuyog-kuyugan ni Bongbong Marcos ang mga kandidato sa national, hilabi na sa senador. Kay gustos Bongbong Marcos makakuha og majority sa gidaghanon sa mga senador nga mulingkod sa Senado para sugod na sa impeachment trial. Sayo na lang kayo nga palagputon si Vice President Sara Duterte. Kaya diya sa Senado, numbers game na. Dili malikayan ang bisa pag maingon ta nga huyang man kayo ang impeachment complaint batok ni Sara. Bisa pag huyang na, yung numbers game man na. Og daghan diya ang mga senador nga maglingkod sa Senado nga puros kalyadong Bongbong Marcos o sa tabo. Mamutos lang si Sara Duterte ana, ma-impeach gyud siya ana. Mo na nga niingon si Duterte nga nihangyo siya sa mga tao, sa mga botante nga unta kuno ang iyang mga kandidato pagka senador, iyang mga manok
unta kuno makalingkod diya sa Senado kay aron kuno nga maluwas iyang anak nga si Inday Sara Duterte para kuno dili ma-impeach aron inig voting mga kabombo sa Senado. Lupigon ang gidaghanon sa mga senador nga pabor pagpalagpot ni Sara. Kung lupigon sa gidaghanon ang mga senador nga pabor pagpalagpot ni Sara, majority supak o dili ma-impeach si Sara Duterte, makalahutay pa siya kutob 2028 mga kabombo. Alas 8:38 ato sa gapalot sa pipila ka mga importante ka mensahe sa gyapon. Standby.